sabi ko lakad lang. Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Gusto mo ba? Dari ka ba, dari? Bata, bata. Ha? Ang sayang. Ang Pero sana. Di ba ganyan yan? Ginto? Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Now! Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Nasaan si Tan? Bata, bata, pik. Nga. Bata, bata, pik. Malapit tayo makanin. Wait lang. Kanin. Oh, malapit. Bata, bata, pik. Nakada ko ano? Magkakain ka. Naman. Alam mo yung pili. Bata, bata, pik. Nakada nga ako. Bata, bata, pik. Ano ba yan? Bakit ako insay? Bata, bata, pik. Bakit ba naman? Huwag na lang ito. Bata, bata, pik. Zigzag. Bata, bata, pik. Ano ba yung ano? Sasama ka? Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Pag nandito na, ano rin na. Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Ba't hindi ka kumakain ng fries? Hindi ka kumakain ng fries. Bata, bata, pik. Bakit? Bata, bata, pik. No! Lakad lang, lakad lang. Dapat nga, sabi ko pag nandito na ako. Bata, bata, pik. Ba't lagi ka natalo? Pag natalo ka, natalo ako. Pag natalo ako, natalo ka. Ba't ako nakain? Ay, sino pa? Ano sabi? Bata, bata, pik. Tama din, pagod na ako din. Ah, no. Busog na. Ah! Bata, bata, pik. No! Wala pa, wala pa. Pag sinabi ko, oh, sino? Bata, bata, pik. Ano ba yan? Bata, bata, pik. Ba't kinakain mo puro mga isaw lang, hindi yung french fries? Ah! Bata, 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 pik. Lagi! Ah! Bata, bata, pik. Ah! Bata, bata, pik. Lakad lang! Ah! Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Ah! Hindi na ako nakakakain. Ah! Bata, bata, pik. Ah! Parang tayo, pagod ako tayo. Tama na. Oh, sabi lang. Bata, bata, pik. Wah! Bata, bata, pik. Ah! Bata, bata, pik. Bata, bata, pik. Ba't for chicken? Ano ba ito? No? Pagod ako. Bye. Bye-bye!